Woohoo! Hi sa tanan, nanapog ko, mag-chika na punta. Kung saan ako lang chika ron, mahutan ako chika. Na-conscious nyo sa akong bugas no, na kaning bugas nung hapon tabi sa di ng tatanisir no. Kanang ako lang usa sa balay karon kay sila sa work ko sa school niya. Kaya nang work from home ko, usually kung Friday, dili ko magawas na sa nani work na ako. Nara ko dili sa balay, whole day mag work from home na ako. Ikaw to Thursday akong kanang nani job niya. Nara ko diri, mag-chika ta. Mag-share na sad ko kaya nang mo share lang ko ba dili ko ganahan mag-ingani jud kanang bitang matabang sa video mag-story ma-conscious ko ano niya kanang tinulan na ilang giingon nga kanang wag ba mao ka kay awkward dili man tanan maingani-ingani niya kanang giingon ba sa mga uban vlogger ba nga sure feeling ko vlogger di mo vlog bitaw kanang maana daw ka niya dili ko na kung kunaanan pero ang ako ujung rason nga mag-ingani na ako kay kapoy bitaw kanang kapoy na ko kanang voice over ka sa garantanan niya mangita ko video kung sa akong kanang gamito na video para sa akong voice over niya kanang kuan kapoy na ba niya wa may video diri kaayo kay kuan bitaw ka nang balik-balik ra among kuan balik-balik ra among agian inig work na dili pa mi siglakaw so unsa na pud akong himuon nga kuan unsa na pud akong himuon nga background nga kanang wala man ko daing videohan so nya sa balaysad nga nara balik-balik nya mo na nga focus na tayo ingani kay kuan nga nara ko sa balay karon nya mag-share na sad ko basin pa na may mga ganahan nga pangutanan bitaw ba hindi sa Canada specific na mga little things lang kana lang ayos lang technical ra kaayo kay dili ko basta dili ko tubag ba kanang based lang sa akong kuan sa akong mga nahibawan uloy lang basin ganahan mo na mahibawan akong kuanon akong share akong nahibawan if ever na lang kung ganahan lang mo ha so tubago na ako if kuan kahibaw ko kada lang mga sayon sa ayon ng mga inasad ko sa Toronto sa Ontario sa basin inyong mga ubad mangutan na specific mo sa lugar bitaw like lain nga mga provinces dili ko katubag kay wala man ko dito mas makatubag ko if naa diri basta dili lang dud po siya technical kaayo kanang nanasad ko chika na sad ta unsa naman sad akong i-share prepared ako ganiha kay kuan yung mulakaw lagi mi mulakaw ko di kay nga na mag-grocery mali sila mga gipamalit na mo niya kanang kasagaran magbaktas ako kami dito pa dong sa ngani sa groceryhan kay doon raman siya kanang pero ug natin nga like mi sa Pinas dili mi mabaktas og ingan ano kana 15 minutes 20 minutes nga baktas kay init baya jud sa ato init baya jud sa ato so masakay ta magmotor ay nga na dili jud bisan duo ra ganin dili jud ta mulakaw di ba so dili kay somehow kanang ma-healthy ka or good healthy jud no kay mantong na lang nang lakaw ka healthy pero makatabang bitaw siya sa imong kuan sa imong health kay kanang nga na kanang mobaktas man ka kay dili man good init kanang bugnaw ba pero usahay sad kung bugnaw kayo dili sa gaganahan mobaktas kay bugnaw man sad good kaayo pero kanang nga na bitaw mga Pinoy na to nga hunahuna nga kanang sayang man pud nang imuhang ipliti nga duol ra magdaginot jud ka ba sa mga ambot og sa mga daan kung nga na magud kanang dugay na bitaw diri kanang dili ko ka speak in behalf nila kay wala man jud ko kasabot sad kung nga na magdaginot ba gihapon sila no nya mao to kanang usually diri kanang ako ding ikuan kanang ako bitong pinaka first kanang experience sa nagtrabaho na ako dire kaysa before ko niya sa Pilipinas wala ko ka suway og kanang trabaho sa kanang sa gawas bitaw ka na sa mga tindahan o sa mga office or asa na kay ang akong work jud since sa Pinas ko kay work from home sa balera ako na suwayan na kuan nga trabaho kanang wala ko'y customer service nga nasuwayan sa naa sa estudyante ko katong nag-nursing ko pero kanang sa mga kuan mga patients yan na customer service man gihapon na sila no pero usually kanang dili jud sa kanang grabe nga kuan ba nga environment bitaw kanang fast pace so mao to nagtrabaho ko sa restaurant diri may akong kinaunahan nga natrabaho sa pag-abot na mo diri unya kanang as in first time jud wala ko idea wala tanan unya sa akong nahibawan kong mag-work di pa sa Pilipinas lang na nga kuan nga dili sa first hand experience nako kay sa ako lang mga nakita na kanaang sa akong nahibawan kay kanang i-training man jud ka di ba before ka isabak dito sa floor kanang naa kay pila ka days nga training or ubanan ka sa supervisor nimo or sa imong head nga na sa akong suwayan kay wala on the spot bitaw tanan kanang kuntahay kanang
na ay gipasuway ko sa counter or kanang sa cashier niya na ay customer niya on the spot dili ka wala ko sulti nga na niya. So prone ko og mga sayop niya. Abay mga uban customer nga mga harsh di ba kanang dili ra ako kasuway kanang mga kaysa ato sa Pilipinas bisag mga kanang kuan mga customer sa ato kay una sa public na kita na ata sa public kay as much as possible kay kuan baya jud ta kanang compose baya jud ta dili baya ta man singgit or niya mo to ang ako na try kay Uber driver man to siya kanang gisinggitan ka ba kanang niya nga na ba ako labi na kay wala jud ka kasuway og nga na kay mura pa kag makuan ka kanang mag-uol nga ma-discourage bitaw ka kay kanang labi na naa ka sa country nga bag-upa ka daghay mga challenges niya giingan to bitaw ka nga murag grabe way batasan niya daghan pag makabati bitaw or nakabati ato nga time niya mao na ini kasunod ano kay murag na kay trauma dili na kaganahan sa imong work kay kanang basin bitaw og mausog na pud na labi na mo busy na pud so mahuna-huna na mali na maka-trauma siya niya nasahay makanang makawa og gana ingana bitaw kay labi na kay lain culture diri niya kanang wala ko na-expect anang sabi sa nang-apply ko wala ko na-expect umay nga na wala na akong gihuna-huna kay mayon ba talabi na naapatal sa Pilipinas nga kaya man ako mo work ingani bisan unsa dili man ko mamili and all niya hindi gabot dili sa ingon nga namili gud kanon niya kanang lahi ra jud na usahay nga kanang pride dili sad pride ka maluoy lang ka sa imong kaugalingon ba kay ang uban sad kay maingon man napoy uban mo ingon nga kanang basta daw tapulan ka or di ka mamili di ay kanang mabuhi daw ka sa Canada niya dili sa daw mamili og trabaho kay nga naman gud na ang primero kung nagsugod pa ka tinuod man sa na pero na jud bayay time nga dili man sa ingon nga namili kano pero kanang maluoy lang jud ka sa imong self bang usahay makahinukto kang hala oy kanang mao ba jud ni akong gusto pero it doesn't mean nga kanang nagreklamo mangud ka kanang nakuan lang jud ka sa realidad nga ingani dai ni dili jud ay lalim so kanang kadto sa mga uban bang mo ingan ang pilian mo dili sa to siya fair para nako no nga kana siya ba nga ilang iingon kay wala ba ya jud ta kahibaw sa story sa tawo nga nung ingana siya so ako lang sana siya nga kuan ako lang sana siya nga side gud ilang karni bay mabitaw to na ako'y hilig man ko mag-research sa una lagi abisan ko karon pero katong nagplano pa jud ko nga moari sa Canada nagsige man ko research diha ko nabasahan ni ingon nga nana siya sa Canada niya ni ana siya jud ang dili na ko makalimutan yung linya nga ni ana jud sila nga kanang Canada daw is kanang heaven daw siya para sa mga kanang bitawng kanang dili sa ingon nga mga pobre sa Pilipinas kanang lisod sa ato aba pero hell daw ang Canada para sa mga kanang professional sa Pilipinas kanang sa mga white collar job unya mao na nga dili ka kaingon nga namili kay imo hunahuna nga imo ibutang nato doktor ka manager ka sa Pilipinas nya dili baya dito sayon makuha na nimo di ba kay kanang competitive baya sa atuan nya ini abot diri animo ka na ang nahimo kang janitor so mao na may usla nga hell jud ang Canada para sa mga kuan mga professionals no labi na itong mga dagkong sweldo niya kanang for sure naaman dyan pride naaman dyan mo hit sa imong self o nga kanang manager ko gada ko or doctor ko or unsa ka nurse dito sa Pilipinas nga pag abot diri nagkuan ka ubos imuhang kuan ubos imuhang trabaho so kanang valid ta sad nga ma-feel nila nga kanang ingana ba kanang apil na siya sa process pero kanang unfair lang nga moingon nga mamili kay bitaw nga lisod ang Canada or unsa ingana lang ba so mo sa nila na akong sentiments ba nga dili nato i-judge bitaw ang tao kay lain-lain ba ata lain-lain tagpasan lain-lain tao kanang pagdawat sa kanang sitwasyon so ingana so patong mga uban sa nila kanang nindot jud ang Canada mao na sila ang mga kuan daw mga kanang mao na kanang mga less nga kanang dili man sa less fortunate unsa man nga pagsulti nga para dili lain pamilya basta ingana nga kuan nga ma-feel nila nga pareha sa akong silingan ingon siya nga kanang tinuod lisod sa Canada pero kanang mas lisod sa Pilipinas mao na mas pilion jud nila na diri mas nice moingon jud sila nga nice diri kay unsa ra gud kuno sila dito sa Pilipinas kana ang maninda og isda ingana na lang sila for life dan diri sa Canada mas kilisod mas challenging mas sira kag trabaho pero mas well off ilang kinabuhi bitaw dan sa Pilipinas sila so mas kuan jud nila mas feel jud nila ang Canada mo na siya na-connect pa ba to akong story na-connect pa man to no kay kuan man bahin man sa pagpanarbaho diri so mo na way back before pa Jude nga katong nakaari ko sa Canada nang kuan later na nako na i-connect basta naka-work sad ko og kanang nagnani bitaw ko before kaning akong nani karon napadyoy usa ka nani niya kanang kuan man to siya grabe jud kayo kang experience ba kay kanang bag-o pa bitaw ka naabot unya patrabaho o nakadayon nga kanang jet lag pa ka pila pa jud ka oras una niabot niya weekend ba jud to niya before nagbasa nako og mga unsay dapat kanang dili buhaton sa mga employer sa mga
sa mga trabahante nila nga bawal ingani, bawal patrabahoon kadayon kay syempre gikan pa ko kanang biyahe no niya lahi ang oras na patrabahoon kadayon. Muno to kanang red flag na jud to dayon siya niya. Kanang human iya kong gikuan, iya kong gipahingo sa ilang CR sa pala diha. Nag-start na ko dayon ba murag pila man ko ka oras ato natugikan ko ni abot 6 hours niya. Hunahuna pila ka oras ko nagbiyahe niya. Pagkahuman kanang gusto niya kay kana ang mata sa iyang anak kanang di ka kay bao kuno sa mata alas 5 alas 4 basta kay mo hilak iyang anak kinaunhang hilak sa buntag ako daw ang mubako dito niya muna kanang murag walkie-talkie nila ba sa na ilang gibutan na dito sa akong kwarto kay aron mata na ang bata kana ang makahibaw ko so akong sakon ang bata niya pero kana tanan wala na sa kontrata niya gibutang ha kanang una na niya gi-instruct nako sa naabot nako niya kana ang katong nang arrange ko sa kanang gamit sa iyang anak so ginamutang ko sa mga sinina sa iyang closet kay giingan ko nga what are you doing nga man siya nga what are you doing nanguan man ko kanang hipos man ko kanang madudahon siya kaayo ba niya knowing nga kanang lawyer pa jud siya niya ang iyang pagka-lawyer kay kana bitaw mutabang siya sa mga immigration ako na mga temporary worker bitaw diri sa Canada nga mutabang siya sa mga kanang gipangkuan gipang api niya siya mismo kay nanguan kanang nangapi nako dili gud nangapi kanang dili bitaw fair ang iyang treatment nako knowing nga lawyer siya murag kuan kaayo ba kanang katawan na lang kaayo ba niya kanang daghan to grabe to iyang mga experience pero tungod bitaw sa kagusto nako nga makaali sa Canada no gibaliwa ra jud na ako tanan bisag kahibaw kung red flag na jud to siya karon ako nakanahon ano grabe man dito iyang gibuhat na pero sa katong nga time wala ra jud to nako okay na madar manggihapon ning ana bitaw pero grabe to nga experience ako mga pagpanarbaho ba makatagam bitaw siya pero over time nga kanang murag wala kay choice nga kanang need jud nimo ma-survive diri sa Canada so dapat kanang muna imong paligunay na lang bitaw og kuan paligunay na lang jud kasi imong kaugalingon niya muna karon makonek sa nako nga di ba usahay no makahon na ta katong dito pa sa Pilipinas niya nabi bitaw manguli kanang gikan baron sa kanang ibot na to US sa mga first world country ba nya iabot na to dito kay mura na sila para na to kay hambog na bitaw sila paminaon kay labi na kay mga kanang mo voice out na sila sa ilang gusto isulti ba so ang akong nahuna-hunaan na ron nga makonek nako no kay kanang tungod bitaw sa kanang experience bitaw nila tingali nga naa sila sa kanang parehay ani nga country nga need jud ka mo survive nga dili ka pwede nga ug sa akong friend pa niingon dili jud ka pwede dili mo tingog kay mabuli ka so dapat mo tingog jud ka dili para sa ato sa Pilipinas nga maikot ta maawaw ta kay ug mag-ato na nang dadon diri mabuli jud daw ka so murag ingana siya kanang naka-learn na lang ka og kana ang nang dapat jud kanang mo adjust ka diri aba nga kanang mo blend ka nga dili pwede mag-uwaw-uwaw and ako kay maawawon man jud kaayo kanang mao gud na kanang ingnaon jud ko sa akong mga tiya lagi nga maawawon ko pero kanang maka-learn ka o kanang mo voice out jud ka mo tingog jud ka kay mao lagi tinuod jud na ingan nga mabuli jud ka kung imong dadon diri imong kanang paawaw bitaw so dapat ka kuan strong malig-on ka ba somehow mo na inig ulit tali sa Pilipinas nga kanang gikan diri nga murag bitaw kanang nahasa na lang tungod sa sitwasyon nga wa kay choice nga kinahanglan jud nimo i-fight nga murag na strong ka so iniabot nimo sa Pilipinas murag nakaganang tuwa na ka kanang dili sa uban hambog na talaga paminawon pero kanang nakatuon lang jud ka nga kanang mo stand mo tingog mo kuan kanang mo voice out jud so basin kana ingana akong tan-aw murag nganong ingana na atong tan-aw sa uban nga kanang manguli gikan sa mga first world country nga pagtuon nato kay kuan na sila hambog na sila pero basin dili lang jud mao lang jud na ang na-learn nila no ganahan pa. Oo niya, mao na ako mga experience diri daghan pagud gyapon nasa mga nindot niya kanang basta na may gusto mahibawan kanang specific unsa inyong gusto pangutana lang sad mo kay akong tubagon sa sunod ko or unsa inyong gusto nga kanang kuano nako himuon ako nga kanang story or vlog kay kuan sad paningkamutan ako nga kuan kanang mahimo nako para makahibaw sad mo nya malingaw sad mo og tan-aw maula to tanan salamat sa pagtan-aw ug sa pagpaminaw sunod na pod unta mo balik gihapon mong tan-aw buyers